Alright, so doon natin nakit-an diri mga amigo 'no, ato nihatagan og kanang mga gamitoy nga Titanic kuno mga amigo. Ato nihatagan og kabuluhan og gamayng manindot nga haom ug tukma gid nga reaksyon ba. Chuya. Naara sa kuan ba sa tab ba, sa tab ra gihug. Sana bugnas lang. Napay kuan sa dumbbell na. Ara. May issue sa mga gamit pintal. Tara. Ang tab gisudlan na nagtubig mga amigo no. Daghan na sa gamit suga. Diara. Layo siya kamera nasa kamera sulod sa tab mga amigo. Kana. Chuya. Tara. Sudlan sa tubig kuno hay ba? Di matabas-tabas. Balik. Sa babaw na sad nga view mga bigo para live shot sa camera ba. Titanic. Amo ni siya mga kuha sa mga picture ko no hay. Diyan na. Hindi na tas exciting nga part. Di matabas-tabas. Ay murag tinuod mga amigo. Grabe. Grantu montage ba? Grabe mga amigo. Di matabas-tabas Chuya. Di mabang dutay. Sound effects man sad good. Buto-butuhan kuno hay ba? Kanara. Gamitoy ba? Gamitoy nga Titanic. Di matabas-tabas.